So what's up mga madamski, mga bossingki, mga gawis, mga bradix, mga chuy, mga... Woo! Natakaroon din sa cheat day, no? Sakit kay paminawon, no? Dunggun ang ilang ngalan sa ilang kananan nga cheat day, mga dumdum ko sa imuha nga cheat ko niyo, di ba? So lamig ilang pagkaon dere and namin sa cheat day, libre na pod, kaon na pod. So karon ba ka intro kay nag-picture ni sa sulod, no? So wala na po ni nada nga vlog, no? So lingaw-lingaw rin po niya to, ano? So woo! Let's go! Dari sa cheat day, no? So kaon na po uban ang mga AUV, uban media influencer, invite na po may kaon na po. So di na ako mag-vlog, no? Pero nag-vlog mo siya tan, so vlog. Busy ang life, buhay vlogger. Ako pala yung iniwan mo. Good delicious sa una. Takong heart, dagan pag-pay. Takong heart, dagan pag-pay. Pero ta. Wait lang. Sir, okay ra gift ko dire. Promise ha. Wala ka ha. Kana. Sana okay na diyan. Luwag pa takong heart. Oh. Okay ra. May layo ka. Ay kanang dul ba dul? Wala ko pa rin ani kay tang dul kay ang video. Ano nakalimot ko galaw. Ala gamit kayo bay. Nakadal. May pa ni ako adalo. Gamit kayo, napakasuga. So, Naamod ko sa ka. Ala, di ba na? Tapos lang. Ana. Ala, Advantage ko sa iyo. tingnan sa lighting. para ka kanang lamig kay kapagkabahan. Patay ko. Ah, Literal man ni. kalame. Ay, nakapil ko. Ay, kapil ay. Di mo naman ako mag-vlog? Hindi mo lang sa kalsada pa kayo pa na tanong. Kaya ako gikon nga na cheese. Anay kwan. Para dyan siya na tao sa pig. Mukbang, ha? Lingon ba si Master Poppy nga? Dili mo maulaw. Mo. Sada kay lipad sa awa. Nabuhangan maulaw, guys. Mga vlog Nag-vlog pa mo? Si Angel kanya, ulaw siya. Dili lagi na maulaw. Ang si Master. Isa na guys, kay sa ako no? Ayun pa ulang. Lagi na. Kung maulaw mo, ayaw. Hindi pa kayo vlog ka. Okay, guys. Yan, kay Kubaw. Uy, ginoo ko. Kung gusto mo ko nyo, dili pa ako ka-video. Ay, namday ko. Ay, pa. Ulaw kayo. Batch na ni guys, second batch. Libre ba? Libre. Tulyukan ba ni ton... Sa... Ay! Yee! So magkaon sa kuha, bala mo. Umanahan ba yung imo? Wala ba yung artist ang dagwaya? Mag-artist ako pulbot mo diya. Ato. With a price nga affordable na gabon 249. So affordable na siya, 500. Kung kaon mo sa gawas, affordable, pila rin niya magkaon, di ba? So all in na siya, na rice, ay fries, iced tea. Lami diri sa cheat day no niya. Lami kay sa cheat day. Cheat day ang alan diri niya. Bagay kay yung ex diri kay cheat. Betaw. Ay, wala ay joke lang ay. Kaya diri sa cheat day guys. No? Ayan.
subscribe. Lamig kayo sa cheat day, no? Biyang no? Lamig kayo. Subscribe to the bros. Uy, the bros! Lamig kayo sa cheat day. Uy, papa! Ay, biyang. So, lamig kayo sa cheat day, no? Nya, sa lamig kayo yung cheat day. Nya na. Oh, mauto siya mga madamski, mga guys, mga bradiks, mga brad. Basta, mauto siya ang cheat day, no? Cheat day. House of Unlimited Pizza. So, opening nila gahapon. So, visit na mo dito. Dagan naga-PM sa Ukbay nga asa dapit. Nangadto na sila dito. So, thank you gyapon kay sa pag-invite, no? Og sa tanan, AUV, og sa ilang sa mga media nga mga kauban, vloggers, thank you kayo sa time. And more to siya akong vlog, no? So, unta na enjoy mo. Yeah, thank you and shout out sa cheat day. Sa gift certificate valid only until December 31. Worth 500, no? So, kuha na siya dito. 249 unlimited na siya tanan bay bala pa imong iligo na imong pizza dia or mga wings, no? Mulupad na lang ka. Unlimited ang wings, no? So, mo na ang cheat day. So, pwede kayo mo dito sa imong pamilya, sa imong uyab, sa imong sa bariya imong ubanon, ayaw lang ang kabit kay foul mo na. So, I know sad amo adtong cheat day kay mga cheater, ang kaon sa cheat day ang mga cheater kay cheat day man so. Every day is cheat day, no? Bawal diet. So, thank you kayo. Mao na tong vlog yun. So, mubo ra kayo. So, thank you kay see you in my next vlog. So, please do like, share, subscribe, comment, and click the notification bell para ma-notice ka. O, diba? Saba na kayo. So, mga aon namin. So, bye-bye. So, more to siya. Shout out and thank you. Peace.